sa ganita. Mag-grocery ta, no? So, i-prepare na to ang dinner. Sa may dinner na to ba? Ikaw naman. Mixed veggies. Pag mixed veggies ta, tapos Nana sa mall? wala, magpantag broccoli, carrots, yan lang. Okay. Isa lang kabuk. Nya katong pre-pack na nga green peas nga na mais, may ana ba? Iba na nga nga gagmay. Sa isulat ako dere? Green peas. Basta mixed veggies lang. Sige. Sapan. Tapos magsubat ag pantat, kahit lang kay pantat, subat. Pantat. Duha. Duwa. Tapos Pantat. midnight snack na dito. Kaya mag-movie marathon man ta. Kuan. Katong tteokbokki nga instant yung noodles. Na naman. Mo gani, kulang mo tag-isa kay gikawon mo na to isa. Tteokbokki nga instant, tapos snacks na machichiri atong pads, kunay pads, may si Mads. Bread? Ha? Bread. Oh, bread. Na may liver spread. Tapos pads. Oh, pads. Mads. Oh, si Mads, pila si Mads. Sapan. Tapos ang pang morning, egg. oh, egg niya, pancake. Tapos bacon. prepare sa pancake. Hindi ko kabulong. Egg, Di ko pancake. maka-perfect circle. Egg pancake. Egg pancake ug bacon. Bacon. Sapan. Itong gagmay lang gud nga bacon. Sapan. Tapos mag-rice ta. Gusto ko mag-rice. Morning. Ang sobra, ang baho na lang sa gabi. Rice. Sapan. Bawal mo ulit. Liko lagi siya. Sapan. Ha? Egg bacon rice lang. Egg bacon rice. Fruits. Katong grapes nga ano. Wala man tong black sauce. Nahinga to dito. Pagkiruan naman. Nahinga to dito. Ngayon sa paman. Pero yung dala ng tagsaging na may tagsaging sa balay. Sa paman. Kape. Wala man ko nakakape karon si Manali. Mangapit. Coffee. Tong gamay lang tong Or chocolate drink. coffee. Idala ba na akong press. Sapan. Kape lang ta. Tapos masa man check ang out dito pag Bukubalo. Pwede, depende na kung sa to. Mga hapon, papata. Dito na ta mag-lunch. Pwede. Mag-andam na tag pang lunch da ano. Saman. Sa mga lunch dito. Ito mag-barbecue manok. Wings. Ay magpalit ng tag wings diri. Nga ka nang marinated ba na? Oh, marinated niya. Mano na yapil na to sa dinner. Marinated wings. Kana na lang wings. May pa kana na lang to yung barbecue. Pare sa mixed veggies. Dili na lang ni pantat. Dili lang kung natin makita isda dito. Sige. Ano na lang. Ito naman. Asa naman natin ba ito mga frozen? Tatong cooler lagi. Mapalit niya tag ice. Ano daan? Kaning itong ice tube ba? Tapan lang. Oo. Ipatong lang sa baba. Ibutang lang dito Tupperware pa rin siya magluga. Oo. Doble-doble lang. Tupperware dito siya lagi. Kung cellophane, luga dito siya. Ito naman. Kada lang. Tapos Ikaw pa yung ano sa likod ng graffiti. Hindi ko. cruise control sa to. Ito naman. Drinks. Drinks, tubig. Water. Paman. Hindi naman ito pwede mag-soda, no? Pwede ba ito mag-soft drinks? Ako pwede pa ko mag ano, Sunmig Light. Alam, may Sunmig nga zero alcohol. Na ba? O na. Mag-Sunmig po ko eh. Zero alcohol lang. Tapos Ito naman. soft drinks. Soft drinks. Ito mga kan lang nito na. Oh. Or kali na lang, kali. Kali na lang. Bangon. Naman tayo mga wipes, no? Wipes. Nasa pala eh. Pwede Ano lang? wipes. Tissue. Magbaon ta itong ano lang. Naman. Itong lemon berry sa Save More. Pwede naman. Iapil na dila. Masunod pa. Oo, totoo isa ka ring. Dili, ang sobra. May yuli na tos balay. Na naman tayo isa ka extra nga lamisa katong cooler. Pwede mo tayo mong lamisa. Ako, prat dalawang sa camping. Na naman siguro ginagmay ang version na to. Wag ko matagi butang. Naman tayo mga frozen food. Bagay namin man is camping.
Raman. Panalan sir. Kana naman siguro. Kaya sobraan na. Pwede rin po sa sunod na po na itong ano. Sige. Go na ni, gora na ni. Kana. Mais. Gusto ko mag-mais. Itong sa lata. Dab, ang langit ba naghilak? Gloomy ka. Na nahihilag po siya pagka ano na hindi nung sabay siya. So na tayo checklist. Sumpay na lang ako ni sa tumoy no para ma-aware sila ba no. So money guys. Mag-prepare mi sa among mga grocery. Tama ba? Mag-prepare mi sa among palitonon para sa among anniversary nga camping vlog dito sa campsite. So mana na may reveal ang location karon mag-grocery sa amin. May checklist. So dapat kani nga video money mo una no kata nag-hidro ko tapos nagsalera ko ta approve na ang ano kay Shifi. Approve rani tanan for Shifi. Tungod sa Coastal Road, dali kay ka maabot sa SM. Traffic ka dito sa katong crossing Malikaw Papuan. May traffic nga. Pagtirang mabuan. Nag-banking siya lang. Sounds no mag-copyright mong pwede naman ta mag ano lab Edit lang ni mo na dili pwede man ta magpatugtog pero katong mga Creative Commons ba sa YouTube na playlist para di siya mag-copyright kung patugtog na to di ba na kaya ang data dira? Diba pwede naman ni mo i-mute ang katong halimbawa kanang apart kayong dili ma-appeal dili siya di ko kabalo magingana di na ko i-break nimo siya lab, i-break nimo kay para no lagi duha may i-separate niya ang audio. Kung mag-separate ka audio kaning conversation na to katong background music isa ra man to siya. Di man I mean ba i-mute nimo ang video. Background na dayon nimo og katong music nga MP3. Ay dili ba sa tuwa ba? Well, ga drive baga biyahe ta. Kay background music patugtog. Tanaw good Creative Commons ng mga audio. Hindi mo na siya mag-copyright sa YouTube kung magpatugtog sa welga biyahe. Open naman sila. 16 na pwede ka 14. Open naman sila. Inka 16 pa mag-open. Ang ano, yun ang katong grand opening nila. Pero open na sila for public. Or basi kuan pa na sila, testing phase pa lang. Pag-check pa lang nila ba? Dili dagan na nag-under. March 11 to 31 doon na sila dira. No, ning pinakamingaw nga araw no. Giulan man sila. Dagan man jud pud panakay na may ato. Oh, dagan na kay nagatang. Asa kaya ang parking? Ay, nada sila gi-alat na parking. Mag-i-alat nga parking sa ano. Ako sa dago. Kabalo ka ang gitawag og alat lab. Daghan man. Alat. Pero napadira oh. Parking na nagsugod na mo, tara, naglinya na oh. Nagsugod na ang mga kuan diri sa ano SM. Mga
food park. May coastal. Mamingaw na din yung Rojas. May balin daw Rojas. Basta dili nila ibali ng ano sa Rojas. Dili na po mga traffic. Bakit siya? Dili na po na mahugaw. Imbis ginamintin nila para limpyo. Hugaw ba din yung Rojas? Ginalipyan man nila. Kasi magkuhan sila no. Look, yung usap langit eh, tanaw lang. Puro kabundak ko na kayo siya. Sa oras kasi. Dili siya ni Isma, tanaw mo baga siya. Okay, baga. Aso ko ang langit kay Puro mag-isyag naong tanawa Gitrider lang. ni Nasa ilong uba-ba lang. aso ko ang langit kay Gitrider ni Marcos ang Nasa ilong ba-uba. Nya mata din isa lang kasi ka ilong mata. ana. Ang kanang diri, ilong. Video ipod para makita nila. Ipakita na to ba? Kasi ilong ana. Isanda. Pana, landscape lang. Landscape. Kay iyan naman ako. Kasi ilong ana. Kasi ilong. Wait lang. Dili mo siya ma-figure out. Dili. Paghigda. Kana murag nagdapa nga ano? Nagdapa ang ilong. Kanang tsaran na to. Lahat mo siya sa picture ba? Lahat siya sa camera. Lahat po siya dira tanawan. Nay na traffic. Murag ang ihang lahat siya dira og dito tanawon. Basig nilihok ng clouds. Dito lahat siya. Kamok makita ang gyapon ako. Ay yang nang diri. Dito siya. Lahat po siya dito. Makita ang gyapon ako. Inara. Kamay di siya dito na. Ang bungkag na siya. Kani matong smile ganina niya kani prominent kani ganinang ilong. Kani kay left eye. Ni move na gani ang Move na clouds. siya. Nabalita talang. Ay, dili pwede. Kuan mo. Eh, post na stop.